The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 145, 3-4 and 13. Great is the Lord, and greatly to be praised, and his greatness is unsearchable. One generation shall praise your works to another, and shall declare your mighty acts. Your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures throughout all generations. Psalm 73:25. Whom have I in heaven but you? And there is none upon earth that I desire besides you. Isaiah 66, 1-2. Thus says the Lord, heaven is my throne, and earth is my footstool. Where is the house that you will build me? And where is the place of my rest? For all those things my hand has made, and all those things exist, says the Lord. But on this one will I look, on him who is poor and of a contrite spirit, and who trembles at my word. Jeremiah 23, 23-24. Am I a God near at hand, says the Lord, and not a God afar off? Can anyone hide himself in secret places? So I shall not see him, says the Lord. Do I not fill heaven and earth, says the Lord. Job 38, 4-7. Where were you when I laid the foundations of the earth? Tell me, if you have understanding, who determined its measurements? Surely you know. Or who stretched the line upon it? To what were its foundations fastened? Or who laid its cornerstone? When the morning stars sang together, and all the sons of God shouted for joy. Before we start our Bible study nining adlaw, sa masanandan, ato karong isugid ang tanan nato mga salang nahimo ni ining adlaw. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung manimubuhata ka na, ikaw andam na usab sa pagpadayon, excuse me, sa pagtuon sa pulong sa Dios. So alang kanimo dili pa magtutuo. Gidapit ka, giawag ka. Giagda ka sa pulong sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Walaing maluluwas si Ginoong Hesukristo ra gyud. Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilo magamputa. Let us pray. Magamputa bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw. Nga imong gipadangat kanamo sa bayong panglawas nga among nadawat gikan kanimo. Askil pa ang among panglawas ug napa kami kalantip sa among pangunahuna kini grasya ug amo kining pahimuslan samtang aniya pa kami buhi pa kami ning namong lawas aron kami
makapadayon sa pagsibog ngadto sa unahan, advance in our spiritual life hangtod makabot namo ang amo gayud nga tumong nga kinatas ang tumong sa among pagkinabuhing Kristiyano dinhi sa yuta nga mao ang spiritual maturity. Busa uban ni kami ug agaka kami o Dios nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth. This we ask in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga silingan, atong mga igsuon diha ni Kristo nga nagasunod ning atong ministry. Grasya nga kining atong gipahimuslan busa padayon kita niya pa kita magadupot nining atong tun-anan nga giuluhan og what life is all about. Daghan kayong mga puntos doktrina nga atong mapupo gikan nining atong pagtuki bahin ini og sayod kana nga ang main thrust gyud nining atong ministry is to spread the good news of salvation. Kini gitumong ngadto sa mga dili magtotoo. Aron sa ingon niya na makadungog sila sa mensahe, pagdapit sa Dios, kumugamit sila sa ilang kabubuton. Mudawat ba sila o masalikway? Anara sa ilang kabubuton. Kung busa mo kini ang main thrust. O of course, ang pagtudlo sa mga doktrina gikan sa Biblia nga gitawag nato og pulong sa Dios. Nga dinhi nato mapopo makatunan ang iyang kabubuton, ang iyang pahimangno kanato, pasidaan kanato nga mga anak niya. Anak sa Dios. Busa kita nagatuman lamang nining mando sa Dios diyan sa 2 Pedro 3:18 nga magapatubo kita sa atong kalag pinagi sa atong ginabuhatan adlaw pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Numdum ka sa atong slogan, Operation SLBA, Study, Learn, Believe, Apply. Okay? So, ikaw na hibaw na pod nga, kining atong ministry, kining atong pagtuon adlaw-adlaw, dili kini kay sinimana, dili kay binuan, dili kay tinuig, dili kay saganahan ka lang magtuon sa pulong sa Diyos, kundi adlaw-adlaw gayon. Persistently, consistently, regularly, o sa makugihon gayon, mainiton, ang bukal-bukal gyud ang atong pagtagad ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay mo naman kini atong pasiuna ingon nga mga anak sa Dios, right? Ug busa kay kita nasayod na nga ang atong mga kaayuhan nga nadawat gikan sa grasya sa Dios, the benefits that we believers received from the grace of God, niadtog yung higayon nga migamit kita sa atong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluwas, kita na taong pag-usab, giatagan kita kinabuhing dayon, gisuluban kita sa pagkamatarong sa Dios, giatagan kita sa katungod nga mahimong anak sa Dios, pinagi sa atong pagtuo sa gibuhat nga kaluwasan ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, ug kita nahimo na sa mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, ang atong mangangan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life, di na mapapas, mapanas, hangtod kini nagpaila nga kita kwalipikado sa magpuyo na dito sa langit uban sa Dios hangtod sa wala nay katapusan, ug kita na matarong na inay nga kita na hinukman karon na matarong na gumikan niyadtong atong pagkadugtong pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo ingon nga atong personal nga manluluwas, o
kita na gilukat na sa mahal nga dugo ni Ginoong Jesucristo ug kita napasiguli na ngadto sa Dios pinagi sa atong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ug pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo ug mao kini ang pipila sa mga benefits o mga kaayuhan nga atong nadawat gikan sa grasya sa Dios. O karon kay mga magtutuo naman kita, gimanduan na usab kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Kay niya naman tayo sa ikaduhang bahin, believer in time naman kita. We have to follow God's mandate in 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kung mahuman na kining atong kinabuhi dinhi sa yuta, o kuwao na kita sa Dios, either by physical death or the rapture, then ato na kita sa phase 3, believer in eternity. Ug tuwa na dito atong nakita diya sa bala ang kasulatan sa Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 4, nga nangaingon, God shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more suffering, no more pain, no more tears, no more crying, no more death, because the old things are passed away. Now nga nung ato ning usab, pagbatbat, kinahanglan nga ato kining usab-usabon, subli-sublion sa pagpahinumdum sa tagsa-tagsa kanatong mga magtutuo. Aron di kita makalimot nga kita hinatagan sa tanang mga kaayuhan gikan sa grasya sa Dios. Nga wa nagyutay ikapangulipas nganong dili kita mahimong nga mananaog ng mga Kristohanon. How to become winners in life and in the life hereafter. You see? Mao ni kabubuton sa Dios. Mao nang patunon ta siyang pulong aron atong makatunan ang tanan niyang mga pasidaan, mga paymangno, iyang plano, iyang tuyo, o kini ang atong ginakuy-kuy gyud adlaw-adlaw sa pagtuon sa pulong sa Dios uban sa atong mainiton, nagadilaab, sukal-sukal, bukal-bukal nato nga pagtagad ngadto sa Dios ug sa iyang mga pulong. So dinhi ato ning ipahinumdom kanimo, bahin sa ato na karon nga naangkon gikan sa grasya sa Dios. Grasya gani dili ni buhat sa tao, muhat kini sa Dios. So kita karon nga mga magtutuo naman ana na kita seguridad. We now have that security. Nainumdum ka ba niya itong libro ni Pastor Rick Warren? Sa iyang libro, The Purpose-Driven Life, siya nagaingon kung bahin na gani sa security. Ako ni quote, Rick Warren says in his book, real security can only be found in that which can never be taken from you, and that is your relationship with God. Kunya, bahin usab sa tuyo sa atong kinabuhi. Kaya mo man kini ang atong uluhan. What life is all about. Unsay tuyo sa atong kinabuhi. Matud ni Thomas Carlyle, I quote, the man without a purpose is like a ship without a rudder, a waif, a nothing, a no man. You see? O thinking about the purpose of God sa atong kinabuhi, diha sa Isaiah 44 verse 2 usab nagaingon, I am your creator. You were in my care even before you were born. Di man iniging mga puntuha. These are the words to live by ingon nga mga Kristohanon. O mao nga atong gihisgutan kining bahin gihapos kaluwasan. This is our main thrust, as I have said a while ago, that ang atong Ginoo sulti ngadto sa dili magtutuo. It's better off for an unbeliever to have never been born.
iyang pulong ka na. O ang usa ka tawo nga mo salikway kang Kristo ingon nga manluluwas og Dios, iyang gihimo ang Dios nga bakakon. So timan na kining mga punto sa doktrina. Og ikaw na sayod na usab nga ang mga di magtutuo hingpit og dayon na kini silang mga pildiro. They are eternal losers. O they are just wasting their time, wasting their ability and their opportunity in life. You see? Ilalang yusik-usikan ang ilang panahon, ilang kaakuhan, ilang kaigayunan sa kinabuhi. O ikaw na sayod na sab. Ang tanan nga pagsalikway sa kamatuoran kini usa ka pagkamapahitason. All rejections of truth is arrogance. O naibaw naman ka ang tulo ka matang sa kamatuoran. You see? Laws of divine establishment, that's one. Sunod, the gospel, mayong balita sa kaluwasan. Sunod, ikatulo, ang pulong sa Diyos. Now, when you reject any of these three classes of truth, there is arrogance behind it. You see? So the principle states, all rejections of truth is arrogance. Now, mauna nga atong i-address kini ngadto sa mga di magtutuo natong mga higala dili pa sila mga igsoon kay di pa man mga magtutuo. So if you are an unbeliever, I'll just call you friend, higala. So while it is not yet late, dili pa ulahi, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Now, usab kagahapon, di man tamuhunong, ang pulong sa Dios nagkanayon nga ang kalag sa tao di na mamatay. It is immortal. Now, ang usa ka magtutuo, ang iyang kalag, ang kalag sa magtutuo mo adto sa langit, inigamatay niya sa iyang lawas, or sakgaon siya or raptured. Whatever comes first. O na akong balik-balik ingon nimo, unsa may mauna? Mamatay ka ba diha sa imong lawas o sakgaon ka ba? Okay? Now, kining kalag sa dili magtutuo, balik tas di magtutuo. Muadto kini ngadto sa torments nga gilati diha sa Lucas 16:19 ngadto sa 31. Torments. Sabi ni Saya, kapaitan. Okay? Na diyan pag-antos gyud. Torments. Dili pa nimo ang linaw sa kalayo. Kasakitan. That's the other name sa torments. Kasakitan. O niya, gikan sa kasakitan, ibalhin siya sa relocation area nga gitawag na ni o Great White Throne Judgment, ang dakong puting trono sa paghukom. Kini gilatid sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28 hanggang 29, diha usab sa Revelation 20:11-15. Now, so ang kalag sa dili magtutuo, balhinon, gikas kasakitan, torments, ngadto sa Great White Throne Judgment, that dakong puting trono sa paghukom. Now, di man ini, ang mga dili magtutuo, kinsa buhi dinis kalibutan at the end of the millennium, sa hinapos na gyud sa millennium, nahibaw ka na unsa ning millennium, usane ka literal nga libo, usa ka libo, literal ning usa ka libo ka tuig nga pagdumala ni Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. Okay? Labihas ka nindot yan ang panahon na.
Di mo na ang magdumala na nining kalibutan sa Ginoong Jesucristo mismo in the presence. So, ang mga dili paminaw, ang mga dili magtotoo nga buhi din sa yuta niya nang hinapos sa millennium, balhinon kini sila. They will be transferred straight gikan from the face of the earth ngadto sa great white throne judgment, dakong puting trono sa paghukom. Ug didto ang mga dili magtotoo lamang ang atua dito. Only unbelievers will be there. Ug didto ipakita sa Dios, sa ipakita ni ngadto sa di magtotoo kinsa misalikway kang Kristo ingon nga manuluwas nga sila itambog na dito sa linaw sa kalayo sa impyerno nga tungod sa ilang pagsalikway o paghimo nila sa sala nga dili na mapasaylo. That is the unpardonable sin. Unpardonable sin. Di na mapasaylo kanang iyang pagsalikway kang Ginoong Jesucristo. So, that is the reason why ang mga ngan o inunta individual lang. That's the reason why the unbeliever's name is not written in the Lamb's Book of Life, the book of eternal life. Ug busa gikan sa Great White Throne Judgment, ang dili magtotoo ilabay na, itambog na dito sa linaw sa kalayo nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga demonyo. Naanas Mateo 25:41. Now listen, dito ang dili magtotoo mapaig siya, will burn. Sunugon siya hangtod sa hangtod dito sa linaw sa kalayo. Now, as we have seen from Revelation 14:9-12, ang pulong sa Diyos na kanayon, wala sila'y pahulay adlaw o gabi. They have no rest day and night, and the smoke of their burning ascends forever and ever. Kini nagpasabot, not only are they going to be alive forever, dili sila mga kanang mga wagtang, no, they will not be annihilated and they will never be delivered from that condition. Di na sila kaiskapo na tuod, no. Before ta mo padayon sa paghisgot ni ini, ako na magkanggingnan kagahapon po nga, wa ta maghadlok ni mo. Ikaw ba nga di magtotoo nga nagpatalingho, naminaw ni ining atong mensahe ikan sa pulong sa Dios, dili ni atong ginamagama, dili ni ato hinimo-himo. Okay? Basig mo ingon mo, kamugod ka, himo-himo, gimong paghadlok. No. Wa kitang tanan ang igo ni ang bot pasabot, tibuok kalibutan ang tanang buhi nga tao, sakop sa kaliwatan sa tao, ilabi ng mga di magtotoo, kini alang ni satanan. Bisan pag magtotoo ka na, at least may bao ka unsay gilati diha sa pulong sa Dios, bahin ining puntuha, kasabot ka. So wata maghadlok, wata magama nini, ato lang ning gihisgutan, gituki, gikan gyud sa huna-huna sa Dios. Now, sabtang gina. Now, giingon diha nga, one is, it says, they have no rest day and night. In other words, day and night means it continues on and on and on and on. Hangtod na. Wanay kahumanan. You see? Ad infinitum. Ug ang lain usab nga punto nagsulti is actually more emphatic sa dihang nagaingon, the smoke of their burning ascends, as in the Greek. Ha? Ako naman po ning gihisgutan kagahapon nga ang Grigong mga pulong bahin ini mao kini
eis, tos, ainos, ton, ainon. Greek words kana nga nagkahulugan into the ages of the ages or forever and ever. Dias Marcos Kapitulo 9, versikulo 48, nag-ingon usab, where their worm does not die, and the fire is not quenched. Na, di na mapaong kalayo diha. Ug busa, ang mga dili magtutuo, nga mamatay ingon nga dili magtutuo, muadto sa kasakitan, go to torments. O gikan diha, adto siya, itambog nga to sa great white throne judgment, o gikan dito, itambog na sila dito sa linaw sa kalayo for one reason and one reason only. Unsa man, that one reason is because they have committed the unpardonable sin, the one sin for which Christ could not and did not die on the cross, and that is the sin of negative volition. Ang sala sa pagsalikway kang Kristo ingon nga manluwas nga gitawag kana sa Mateo 12:31-32 nga slander of the Holy Spirit. O it is referred to as resisting the Holy Spirit. Nas mga buhat, Kapitulo 7, versikulo 51. So, ang mga di magtutuo, misalikway kang Ginoo Kristo nga manluluwas. They wind up in the lake of fire, burning forever and ever. And what this does is to neutralize and to show the fallacy of two satanic doctrines. Duha nga giingon sa in English, which have reared their ugly heads again in the last 15 years dito sa Europa o dinhi sa tinipong bansa sa Amerika. One of these, gitawag kini universalism. Kini kong universalism, nagkanayon, that ultimately kuno, because Christ died for all, ang tanan kuno, then ultimately will be saved. Sayo. Very wrong. That is damn wrong. As a matter of fact, our Lord makes it very clear. Dias Mateo 7:13-25. Broad is the way and wide is the gate that leads to destruction. Kalaglagan. And many are those who go in thereat. Mabiyandaganan nanood diha. While narrow is the way and straight is the path that leads to life. Hagipot ang dalan. Ang agyanan niya na, hagipot, lisod nga dalan, ngadtos kinabuhi. And few are those who go in thereat. Na, gamay rin nanood atong lisod nga dalan. Tuwa sila labihang kalapad. Broad is the way. Wide is the gate that leads to destruction. Now, ang atong Ginoo, nagagamit siya niining puntuha o relative quantitative terms dias Mateo 7 nga many o few. Now, matod pa niya na, ang mayoriya, whether that's a simple majority of 51% or 75% ba o 92%, only God in His omniscience knows. Sabot? Apan ang mayoriya sa tibuok kaliwatan sa tao is going to wind up dito sa linaw sa kalayo. The minority is going to wind up in heaven. Na, ang minoriya ra mo'y makaadto sa langit. Not because God wants it that way, dili gibuot sa Dios kana, kundi tungod sa kabubuton sa tao mo yang gipili. Man's free will has chosen it that way. And therefore, ang di magtutuo, silang mga di magtutuo, will not ultimately be saved. Ikasubo ko sa patino ni mo, patinaw ni mo bahin niya na.
according to God's Word. Unbelievers will not ultimately be saved. What this does again is to show the inaccuracy in the satanic nature sa doktrinang gitawag og universalism. Nagkanayon, again, I would quote that ultimately kuno all people will be saved. Sayo. Now, naapoy lain nga doktrina nga along with universalism nga gitawag na pud ni og annihilationism. Annihilate, pagwagtang, pagpapas. No. Annihilationism, paminaw. Nagkanayon. Nga sa diha, nga ang di magtutuo mamatay, dili siya mo antos hangtod. He goes out of existence. Mo na ilang pangatarungan mo ka na ilang tinuhuan sayop. He is annihilated kuno sayop. That is not true. That is not true. That's damn wrong also. Ang tinuon mo kini. Paminaw. Ang di magtutuo. Dili kay mo magtang na siya. No? He does not go out of existence. Now, bisag unsa pa may tabo niya ng lawas niya ng di magtutuo, di may have a funeral, labiyang mabulukon kayong kanang funeral and put it in a nice wooden casket nga mukustar siya tingali kapidan ka gatos ka mga dolyar or maybe a few $1,000. If it is gold-plated, ug na ay labihang kanindot nga brass, shiny handles for ease of carrying, etc. Besa unsap nga kanindot niya na. But that's just $7.49 cost of chemicals in there. Ang gitawag og lawas. Sabot. Now, ang kalag sa dili magtutuo is going to where? Torments. Kasakitan. And they may bury that body in the ground or maybe mawa diya sa dagat. Kaya gikaon bakang iho. Maybe it was blown up in an explosion or lost in warfare. Bisa kunsa. O namatay bakang coronavirus. O kunsa. So, if the souls of those bodies were unbelievers, ang mga kalag niyan tong mga lawasa, mga di magtutuo, sayod kita through doctrine. Natuwa na sila sa torments, kasakitan. But if they were believers, paminaw, kung sila mga magtutuo man, they are now where? Tuwa na sa langit. Correct? Tuwa na sila sa langit. Busa. There is no truth to that satanic false doctrines of universalism and annihilationism. Sayod ta diya sa Ecclesiastes 3:11 nga nagkanayon that God has placed eternity in the heart of man. All members, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, are not only fully conscious sa pagkaana ay Diyos, Roma 1:18-20, and diha sa Salmo 19:1-4. Apan ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao, nahibaw. They are conscious of the fact na kalinggat sila of the fact that innately they're going to exist forever. Tungod kay ang Diyos misuwat og eternidad diha sa ilang kasing-kasing. Has written eternity in their heart. Basahan ang Ecclesiastes chapter 3 verse 11. They know that there is life or there is existence beyond death. And that is the reason why nga gisulti sa Hebrewanon kapitulo 2 bersikulo 14-15. It makes it very clear nga ang mga dili magtuto, all unbelievers without exception,
mahadlok o kamatayon. They fear death. Yes. Even the ones who put on the most deceptive facade of claiming that they have no fear of death at all are only self-deceived. Kaya ang tinuod mo kini, niyani kamaturan, they really are afraid of death because Hebrews 2:14 and 15 say that they are held in a cost, in a bondage of the fear of death throughout their entire life. Yes. Ang mga di magtutumadlok, mamatay. The soul of a believer is likewise immortal. Sayon ta. Di na mamatay. Ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao na nag-iya og everlasting existence nga gitawag og unsa, immortality of the soul. Sa dihangang kalag gibuhat sa Dios, it lasts forever. Musta? Once the soul is created by God, it lasts forever. Ang pangutana mo kini, where is it going to spend its eternal or its everlasting existence? Asa man. Wala na kong pangutana. Alang sa di magtutuo, of course, he spends his everlasting existence then in the lake of fire. For the believer, he will spend his everlasting existence in the presence of God, in heaven. Nga diin ato ang fullness of happiness and pleasure forevermore. Basahan ang Salmo 16:11 na gipatinaw gyud diha dito sa langit. There is fullness of happiness and pleasure forevermore. Ang usa ka magtutuo is going to have a fabulous time in heaven. Fabulous time. Maura gid na atong describe. We run out of words to describe. Kaya di naman ta ka-describe gid tibuok gyud niya na. Maura gid ang atong makabot. And that everlasting existence gitawag kini technically in Scripture, of course, as everlasting life. So, both believers and unbelievers have everlasting existence, referred to as the immortality of the soul. Gusto? Once again, to look at this in the standpoint of believers and some of the things that indicate their everlasting existence, dinhita mo padayon sa paghisgot. Atong hisgutan bahin sa dapit sa mga magtutuo o bahin sa dugang pagyong mga pagpatinaw kanimo, bahin ini. Magampo ta. Salamat o Diyos ning laing higayon sa among pagpahimulos. Nining imong grasya sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo pinagis balaang Espiritu Santo nga ministry. Salamat sa imong pagpadayon pa sa pagpalahutay sa among kinabuhi. Gumikan lamang sa imong plano. O nga kami nagaandam lang sa among tagstag sa kakalag kay dili man kami taga dinhining kalibutana, langyaw man lang kami o nga kami nangandam sa pagpatubo nini among kalag hangtod magkabot na mo ang among tumong, the capacity for life, which is the stage of spiritual maturity. Dada kami pangbalik ugma dinhi aron kami magkapadayon sa among spiritual momentum. Salamat niya among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.